May hapon, piyesta karon ni Santo Tomas, usa sa mga apostol ni Kristo. Pero dili ang iyang pagduda atong isgutan, kundi kining upat ka pagduda nga gakahitabo karon nga nakaapekto sa atong pagtuo. Number 1, daghan gihapon nato nagduda sa power sa Dios nga mo protect nato from danger, kay nagtuo pa ta og superstitions. Buhata ni kay swerte, ayaw buhata kay malas. Kinsa nang muhatag og swerte, kinsa nang imong gikahadlukan nga malas. Wala na gitudlo sa Dios, so dili na gikaniya. Dili man unta ta magduda, kay ang Dios ang gahimo nato, siya ray pinakagamhanan ug siya ra puy makaluwas nato. Number 2, daghan pud ang gaduda kung kanang gikalawat sa misa, lawas bagyud na ni Kristo. Ayaw pagduda kay lawas na ni Kristo. Dili lang nato makita ang kausaban diha sa pagpandong sulod sa misa, kay ang nausab ang substance nga dili nato makita. Sugikan sa pagkapansapan, nawala na ug nipuli na ang lawas ni Kristo. Walay duda, lawas na ni Kristo. Pero dili nato makita kay lihok man na sa Ginoo. Salig lang kita. Number 3, daghan ang nagduda nga kining simbahana gitukod bagyod ni Kristo tungod sa mga iskandalo ug sala sa mga miyembro. Mga igsuon, magpabilin ang simbahan nga balaan, kay ang gatukod ani si Kristo kitaray sa lawayon. Do not leave Jesus because of Judas. Number 4, daghan ang gaduda kung naa bagyod ang Dios, kay panahon sa problema nabati nila nga wala ang Dios ni tabang. Mga igsuon, mutabang man ang Dios, kulang lang gyud tag pag-ampo ug pamalandong. Mugamit man gud siya usahay og laing tawo aron maoy mo atiman nato. So pailob lang ta, lahutay lang ta, mamalandong lang gyud ta. Okay? So palihog kog review aning upat mga igsuon kay basin na apil ka ani. Ug mag-inampo ay unta ta. Dayon number 2, maminaw tag sakto nga pagtulunan na ako'y i-recommend ninyo nga Catholic Faith Defender, pangutana mo niya. Ug ako pod, naningkamot pug ko nga diha sa akong klase, sa akong homily, sa kumpisal, sa counseling, sa mga seminars, akong ihatag ang unsay sakto aron mawala ang inyong pagduda. Mag-inampuay lang gyud ta mga igsuon. Magtinabangay ta. Ayaw na pagduda. Okay? God bless.